Ang kaluhang puno. Sultihan ko ikaw, karong adlawang at tugan sa paraiso uban ka na. Palihog manindog ang banal. Kinunto ikan si Evangelio sumala ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagpintay dito, ay kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kagalingon o gamit. Apan ibanlong siya sa iyang kauban nga natingon. Wala ka mahatok sa Dios. Aniya kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato. Kay tukpak man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Kung ingon siya ang Jesus. Jesus, hinuntong intawon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw at tugas sa paraiso uban ka na ko. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagiyog mga ikot. Ginoo, nag-isod kami sa pagtugat ng pagsinabi sa tinuod yung mga ibati sa inang ibadi ay uhipol magalan ka sa mga katauhan samtang ikaw nagpitay sa ko. Dili ikaw, kundi kami ang angay mag-antos tungod sa among mga sala. Sa among kamapahitason, kahapok, o pagtagad sa among lamang na pagalingon kaaliwan. Kami ang amay mudawat sa silot na ipahamtang kanina. Ikaw ang hari sa mga hari, ang manunubos sa kalibutan. Kami mo ibuhat ang kalibutan o ang tanan na ani na ini. Kung ikaw na hinoon ang isang buwan. Pagkawalay mo amod namo. Ikaw pa karon hinoon ang nagantos sa labing mabait na kasakit. Ikaw ang itawat sa labing makauulang ang kamatayon tungod alang sa imong gugma kalawan. Apan usa ka labing sakit nga imong giantos mao ang walay usang naminaw. Walay usang nagtagad
o gidawat sa imong mensahe sa lihang ikaw nagbitay sa krus. Ang mensahe nga iyong itudlo o isangyaw sa tibuok mong kinabuhi o bisan karon sa imong pagbitay sa krus. Imong ipasabot nga bisan sa luyo sa kasakit, ang kapilihan aduna pa'y kalipay o kadaugan. Mao nga samtang ang maayong tulisan nagsutong kanimo nga nagkanto siya sa bagit nakasabot siya kay bisan ni anak katapusang takna sa iyang kinabuhi ang tanan dili maynon nga walay kalauman. Apan kinahanglan pa niya ang igong kalikon o katiso. Kung sa may iyang makuha diha sa nagsalit, diha sa pagsalit sa usa ka tawo nga sama kaniya nga nagabitay sa krus. Kini kawatan nga maisog ug walay kahandugan karon nagpakita kalumo ug dako pagpropos. Kinahanglan niya ang kadasig Ginoo. Bisan sa walahing takna, imong matulit ang iyang hiwig nga kinabuhi. Tan-awa kung sa kadako ang kamalangkubot sa maayong balita nga iyang nadumo gikan sa imong nagugang nga mga nabi. Sa pagkatinuod sultihan ko ikaw, muuban ka kanako sa pariso karong adlaw. O Jesus, kami nag-aampo, kami nakaampo nga ang imong saad sa kaluwasan, alang ni adtong maayong tulisan, alang kanamo usaw. Kung kami nagpasalamat kanimo, samtang kami mamalantong sa imong bukmang o sa imong pagpasaylo sa maayong tulisan, kami natandog o nahakit sa pagbago sa among kinabuhi. Kaya ang paglansa kanimo sa krus, taliwala sa duha ka tulisan, usang kapagtamas-tamas. Ang mga Hulyo nagbiyay-biyay pagayon kanimo, apan nagpabilin ka mapasayloy Ginoo. Bulahan kayo ang tulisan, kay nakasinabi o ibalik sa imo pagka mapasaylo. Apan, labaw pa kaming bulahan, kay hangtod karon, nagpabiling uli o nagpadayon kami sa pagsinabi sa imong pasaylo. O kaluoy, pinaan sa pagdulsol o pagdawat sa sakramento sa kumpisan. Dako kaayo ang imong tinguha nga kami mahikusa diha uban kanimo sa gingharian sa langit. Apan nakita namo nga kami kanunay nagpili sa unsang bahina sa pagkakristiyanos ang among gustong sundot. Ang among mga pulong usahay, pagtinguha puluhay sa imong kabubuton, apan ang among lihok kung mga buhat layo ra kaayo. Bisan pagani nagkinalasig sa CBCP or Catholic Bishops Conference of the Philippines ang digital media fasting. Nga sa ato pa, magpuasa kami sa paggamit o pagbubot sa mga cellphones, iPad, tablets, o uban pa aron makatutok sa Diyos. Apan, dili na mo mahimo kay murag na adik na kami niini. Makalimot kami kanimo, Ginoo. Mao nga nakapamanandong kami kung saan di ay namo paguban kanimo sa paraiso
kung wala kami nagpapabana nga ana ikaw nag-uban ka na din sa kalibutan. Kung saan na mo pag-angkon sa kaluwasan, kulang kami sa kadasig sa pagtugyan sa among kagalingon. Gusto na mong sundon kanunay ang among kabubuton, luyo sa among pag-ingon, matuman unta ang imong pagbuot. Ang among mga sala o mga sala sa uban, mao inyong kayalayo gikan kanina kung nakapagmula ka namo sa among mga kaigsuonan kabus. Daghang higayon nga among pang ipalabi ang unsay isulti sa ubang mga tao kaysa imong pulo. Babaw ang among kahadlok o kabalakan nga mosaksi sa kamuhumuran kay mahadlok kami para sa gamak sa kasama. Naulipon na kami sa among mga dausang kinaiya o paras. Gusto lamang na ako nga kami kanunay hatagan kung nga kami udawan lamang. Gigasahan mo kami kung pangaliso na ating sa yuta na mao'y nagsustento sa kinabuhi sa tao ang kinayahan. Ang batok sa kinayahan, batok sa kinabuhi o batok sa Diyos. Ang titalima sa kinayahan, higala sa katawan o sa Diyos. Obligado ngayon kami sa pag-amping sa kabuhatan. At na kami ikabilin sa sunod na henerasyon. Kinahanglan kaya namo ang pagdao, pagtamas-tamas o paghilok kanila. Tanang tao na bulit ikan sa yuta. Ang yuta na hinunaka naman kay nagugaka na ang kalimutan na gimugna sa Diyos anak sa katawan. Wala niya itunol sa pipilalang katawo kay ini anak sa tanan. Apan kaming tanan, nagdamko kami sa usa ka luwas o kanong tarong na kalibutan nga angayan namong buyan. Pinilihon ka namo ang inahan nga kalimutan or Mother Earth. Gantagan kang linalang sa Diyos. Mao ang hinangganan ngayon ang pagkakuma sa atong kumon nga panimalay. Busa, tao, ayaw lumsi sa kemikal, ayaw ibaligya sa mga langyaw, aron dili kita mahimong langyaw sa atong kawalimong aso. Ayaw upawin ang kaukiran, kung ayaw ang katunggan, at kitang buksuranon, dili mapawan, kanikan kita sa yuta sa kita, mupauli. Tungkol sa atong mga tawhanong ambisyon, kahapon nga kinaya, wala'y pagpakabana sa sigatawo, labi na sa daghanatong mga kaisuunan ng mga kabus na naang naami. Makalilisang na pangitabo ang ilang nasinabi tungkol sa baha. Mga panimalay, panano, nangadaon o nangaano. Isip mga binunyagan, andun na kanyang misyon o responsibilidad sa pagpatayon sa kaanipon o katahong sa paraiso na bibilit ka nato sa Diyos. Ang paraiso na ibungan sa Ginoo. Anaa sa kalibutan o nakita niya sa kada usa na maayo ang iyang buhat. Kung ibutang iya sa pinakataas sa iyang mga lutuhan, ang tao sama sa iyang dagway.
Busa, isa sa Ginoo ang tanan niyang binuhat sa atong responsibilidad. Ang paraiso mauman ang langit. Ang kahintang sa higpit na kalipay nga mao'y gihandog sa nagbasol ng kawatan na si Dimas. O nangandoy usab natong tanan nga mabasi pumupuyok sa David nga atong pasinating ang higpit na kalipay. Busa dili po lahi ang pagbasol o pag-iuli ng Jesus. Si Jesus nga mao ang atong manluluwas. Iya kitang iluwas gikan sa sala, gikan sa tanang klase ng kadautan ug pagdaw-daw. Alang karato mga Pilipino, ang kaluwasan mao ang kagawasan gikan sa kadalog sa gahom ug bahati. Kagawasan gikan sa korap na sistema o ang pagubak sa atong kinaiyahan. Busa mag-ampon kita alang sa kabaguhan o paghinusol sa mga makasasala. Katimbanon o mapadayunon na liho batok sa open pit or strict mining. Ghost projects o creeping authorization na mga tingog sa ating simbahan hindi sa Pilipinas. Ipalangko nga rin kanamo ang pagsali na pinaagi sa imong grasya, madawat among ang litong pagtuo na magpausap sa among kinabuhi, sumanat sa inyong kabubuton, sama sa naangko sa maayong pagsa. Tuluy kami sa amin namang pagabuhaton kung magkagasig gamo sa pagpanikamot alang sa matuod ng kasulbaran sa mga kansod. Nasagad kami, O Ginoo, nga sama sa maayong tulisan, ikaw ang ingon sa katapusang tama sa among kinabuhi, mauban ka kanamo sa paraiso karong adlaw. Wala nating nalilabaw pa kalibayan among mataganta na kami mauban kanina. Pinaagi sa imong kahayag o gahom sa Espiritu Santo, lingkuna kami nga mauban kanimo sa pagtungkol sa imong harian, ang paraiso na aniya nagasugod sa kalibutan nga nagsugat sa kasing-kasing naman. Mubunga kung panahiusa sa katawhan, ubos sa pagkaamahan sa Diyos. Ginoo, ginutugin taon kami mga kabos na nag-isod ug nag-antos din sa kalibutan kung maghalit ka na. Pag-manuhod. Magantos, diba? Jesus ko, ang usang katulisan, bulan kayo. Kaya nakasinati umibakit siya sa imong pagkamawasaylo. Apan nabaw pa kami na bulangan, tungkol kay hanggang daron. Nagapadayon kami sa pagsinati sa imong kaluoy o pasaylo, inaagi sa pagnusun o pagdawat sa sakramento sa kapusan. Takong kaayo ang imong kinuha ng kami mahiusa o batkanin mo ina sa harian sa lahat. Busa, puriya ng Diyos ang among kasangkasin o katangin ng pagbago o masinuntanon na Espiritu. Ayaw kami sa libuan o ayaw ipayaliyot ka na mo ang imong balaang Espiritu. Ibalik ka na mo ang kalipay tungkol sa pagluwas mo ka na mo o kinuna kami sa Espiritu na masinuntanon. Unya, tunduan namo ang mga masasala
sa imong mga sugo, ang mamalig sila kanina. Luwasan kami, O Diyos, na manluluwas na mo, o gisahiw na mo ang imong pagkamatao. Dili ka gusto sa mga halang sinunod, kaya mo hagad kami ni ini kanino, dili ka malipay, kaya makabubat ng sa kabuhatan. Kung ang halad na mo kanimo, O Diyos, mao ang Espiritu, mabausanon o may konsulot, dili mo sa ipon. Amen. Pag-iwag kami ito na talaga.